Naguol ang pipila ka beach resort owners sa Sarangani tungod mingaw na sa ilang resorts kay nihit ang ilang customer. Kung ngano atong sayron sa live report ni Efren Mamak. Efren. Yes, Sara, mingaw gyud og menos ang ilang kita sulod na sa 2 ka bulan. Sukad gikabaniog ang buhaya sighting sa Sarangani Bay. Halos wala na yung mga ligo dinhi sa usa ka beach resort sa Barangay Kawas, Alabel, Sarangani. Sumala sa tagdumala sa maong resort, mag 2 ka bulan na kuno nga walay customer. Nangahadlok sa balita kalabot sa crocodile sighting nga nasiplatan sa kadagatan sa Sarangani Bay kaniadto. Gumikan niini, apektado ang ilang kita. Ay mga ligo magpipila lang. Ana, yung mga tanah pag diri nga, sir, napay buhaya ko walay buhaya diri. Sumalasab sa usa ka netizen kinsa nakabisita sa pipila ka beach resort sa Glen, Sarangani na matikdan sab niini nga menos ang mga nagabisita sa maong lugar. Why man nakuha nung ano mang good ma'am so kadtong na balita ang katong buaya ing ana isa pod na sa reason sir nga nagmingaw gid daw ang ilahang ang mga customer nila ba. Sumala sa Provincial Environment and Natural Resources Conpenro, Sarangani, padayon ang ilang pagmonitor sa tibok kadagatan sa Sarangani. Kini aron madakpan ang maong buaya nga nasiplatan sa kadagatan. Patuloy naman po ang aming ginagawang pag-monitor para matukoy kung saan yung mamalagihan itong buhaya para magkaroon ng sunod na hakbang. Sumalasab sa Sarangani Tourism and Investment Promotion Center. Luwas matud pa ang tanang beach resort sa Sarangani alang sa mga turista. Ang focus namo karon is really the safety of the beach goers. In fact, we are really responding to the memorandum circular issued by the Philippine Coast Guard requiring all beach resorts, not only in Sarangani requiring all beach resorts to have a certified licensed lifeguard. Dugang sab sa maong buhatan nga wala kunoy record ang probinsya nga dunay insidente nga napaakan sa buaya. Very safe kay una-una for the longest time wala man gyud tay cases sama sa imong yung napaakan batag buaya dira or something. Sara, hinuon gipaniguro karon sa otoridad nga luwas kaliguan ang mga beach resort sa Sarangani aron mobalik sab ang kumpiyansa sa mga turista sa ilang lugar. Sara. Daghang salamat, Efren Mamak.